terrorism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, lalaking ng hostage napatay sa responding SWAT sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. Libuan ka mga violators sa mandatory wearing of face mask sa Davao City. Wala may bayad og multa. Ipangita na sa mga pulis. Sa detalye sa atong mga balita, napatay sa mga responding SWAT team sa Ipil, Zamboanga, Sibugay ang usa ka armado nga ng hostage sulod sa usa ka insurance company sa Purok Tubod, Tiayon, Ipil, Zamboanga nga tapad sa opisina sa Land Transportation Office kon LTO kagahapon sa udto. Pero una nahitabo ang hostage taking. Nanulis pa di ay ang suspect nga armado og punto kalibre 45 nga pistula. Usara ka bala nga naigo sa ulo sa suspect ang gitira sa responding SWAT team. Ani ang report ni Neftali Batuleño. Patay ang usa ka hostage taker human nagipusil sa usa ka sakop sa responding special weapons and tactics team sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. Ang napatay nga hostage taker na ila sa kapulisan nga si Eduardo Pihana Andres nagpuyo sa Lubok, Tugawan, Zamboanga, Sibugay. Base sa investigasyon sa PNP Ipil nga mga alas 12 sa udto Mayo 23, unang misulod ang hostage taker sa usa ka insurance company nga kilid ra usab sa Land Transportation Office LTO nga nahimutang sa Purok Tubod, Tiayon, Ipil, Zamboanga, Sibugay. Nasayran nga bilingkod kini tapad sa usa ka officer in charge sa baong insurance company ug nangayo og tabang kay dunay gustong mopatay kaniya. Nasayran nga usa ka ahinting babae sa baong insurance company ang misulay sa pagsira sa pultahan human nga iyang makita nga armado kini apan kalit lang siya nga gibunlot sa suspect o gitiunan sa kalibre 45 nga pistula. Tungod diadto bidagan ng OIC sa insurance company padulong sa LTO aron mangayo og tabang. Giguyod sa suspect ang babae padulong sa usa ka medical clinic diin ang mga trabahante sa clinic naglumba og panago sulod sa CR. Samtang ang suspect nagtion sa ulo sa hostage gamit ang pistula, padayon usab kini og pangayo og tabang tungod kay adunay gusto nga mopatay kaniya. Iguyod na usab sa suspect ang iyang hostage padulong sa usa ka building tabok sa National Highway diin akto usab nga bidangat na ang mga responding nga SWAT team sa PNP Ipil. Tumikan sa pagsigi og lihok sa hostage taker, nakakita og higayon ang SWAT ug gipusil ang hostage taker sa makausang higayon sa ulo niini. Laluwas ang babaeng hostage sa panhikabsan sa kinabuhi ang hostage taker tungod sa igo pinusilan sa ulo. Na-recover sa crime scene ang usa ka kalibre 45 nga pistula kadunay 5 ka mga bala ug usa ka steel magazine kadunay 3 ka mga bala. Sa gihimo nga investigasyon sa kapulisan, nakumpirma nga ang suspect sa wa pa mahitabo ang hostage drama, una na kini nga nang hold up diin ang biktima iya pang gibunalan og pistula. Human sa hitabo misakay kini og di pasayro ang motor cab og miadto sa LTO compound din nahitabo ang pagpang-hostage niini. Padayon pa usab ang gihimo nga investigasyon sa kapulisan sa bahong hitabo. Neftali Batuleño, Newsline Philippines. Stay safe. Nagpasidaan ang Davao City Police Office kung DCPO sa mga masinupakon sa mandatory nga pagsuot og face mask kay ilaha gyud kining pangitaon ug pwede pa nila kining kasuhan. Sa record sa DCPO, sa kapin 5,000 ka mga nadakpan sa face mask violators, kapin gatos pa lang niini ang nakabayad og multa nga 500 pesos. Ani ang report ni Eugene Hinutal. Seryoso ang Davao City Police Office sa pagpangita sa mga nakasupak sa face mask ordinance sa syudad nga wala pa makabayad sa ilang mga penalties. Sumala ni DCPO spokesperson, Police Major Maria Teresita Gaspan, niaging simana pa nila gisugdan ang backtracking sa listahan sa mga face mask violators aron subayon ang ilang mga gipuy-an. Dugang ni Gaspan,
nakikalayo na sab sila sa mga barangay officials aron daling matultulan ang mga face mask ordinance offenders. Nasugdan na nato ang pag-backtrack, no. In fact, ang Davao City, nag-create sila og database, no, sa face mask information system, no. Og isa na siya nga nakatabang pod, no. Og aside niya na ang atoang we have directed all our station commanders o ang mga unit commanders nato nga mag-coordinate sa mga barangay official para matabangan sa pag-backtrack sa mga na-issuehan og citation sa violation sa face mask. Sa record sa DCPO, kapin 5,000 ka mga individual ang nadakpan nila nga wala magsuot og face mask. Apan kapin gatos pa lang ang may bayad og multa nga 500 pesos. Sa Davao City Police Office alone nga data, we have 5,103 ka mga for verification o for regular filing. Og ang aduna na nibayad, no, sa last week nato nga backtracking, aduna na nagbayad nga 168 ka mga na-issuehan sa citation, no, na nagbayad sa ilang obligation. And for that, padayon ang ato ang pag-coordinate sa ato ang barangay officials for that. Para mas mapadayon pa, mas daghan pa ang mubayad dito sa mga nearest na district treasurer's office. Kinatagaan may copy sa City Director, opisina sa DCPO. Then kami po, namang ginakuha sa ngayon, through Purok Leather. Sumala sa DCPO, posibleng mapasakahan og kaso ang mga nakasupak sa face mask ordinance o galing dili nila maasikaso dayon ang pagbayad sa multa. Dili sab nila mahatagan og police clearance ang usa ka face mask violator o galing masayran sa DCPO nga wala pa niini naasikaso ang violation. Upon issuance kasi gitagaan sila na may 3 days, no, nga i-settle nila ang ilang obligation. Otherwise, i-proceed ang filing sa kaso, no, i-endorse nato dito sa fiscal sa office. Well, posible, no, nga makasuhan sila kay endorse man namo na sa after 3 days nga wala sila mo balik kay dapat ibalik man to nila ang resibo nga nakabayad na sila, nagpamatuod nga nakabayad na sila sa administrative penalty, no. Giawhag sa DCPO ang tanang nakasupak sa mandatory wearing of face mask nga asikasuhon na ang pagbayad sa multa. Sanglit, pwede nila kining mabayaran sa District Treasurer's Office aron dili mapasakahan og kaso. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. 5 ka mga sakyanan nagkadaiyang luna, klase-klaseng mga medical equipment ang gidonate karon sa provincial government sa Zamboanga del Norte ngadto na sa mga lokal nga panggamhanan nga kaalyado rasab ni Governor Roberto Uy. Apil sa gidonate ni Governor Uy ang mga medical equipment nga anaa sa Zamboanga del Norte Medical Center ngadto sa Corazon Aquino Hospital nga gidumala sa LGU Dipolog. Ani ang report ni Dina Diestro. Gitratar og giuyunan sa mga magbabalaod sa sangguniang panlalawigan sa Zamboanga del Norte ang gipasupot nga mga deed of donation ni Governor Roberto Uy ngadto na sa panggamhanang lokal sa Dipolog ug panggamhanang lokal sa Siraway. Sa mga nakuhang kopya sa mga dokumento, gidonate ni Governor Uy ngadto sa iyang anak nga si Dipolog City Mayor Daryl Dexter Uy ang 5 ka mga bagong pick-up nga Toyota Hilux nga gipalit sa provincial government. Sa tumo nga dunay dugang magamit nga mga sakyanan ang paggamhanang lokal sa Dipolog panahon emerhensya. Gidonate sab sa provincial government ang mga nagkadaiyang medical equipment nga nasa Zamboanga del Norte Medical Center sama sa emulsification machine, LCD chart projector, photocoagulator laser machine, photodisruptor lace with SLT machine, indirect ophthalmoscope, ultrasound biometry, autorefractometer, autokeratometer machine, slit lamp, ophthalmic surgical table, ophthalmic surgical operating microscope,
plasma sterilizer, 15 ka mga dialysis machine ug dialysis chair, dialysis reprocessor ug reverse osmosis machine ngadto na sa Corazon Aquino Hospital nga gidumala sa panggamhanang lokal sa Dipolog. Lakip ang karaang lokasyon sa kanhi Provincial Hospital sa Zamboanga del Norte ang gidonate sab sa panggamhanang lokal sa Dipolog aron dunay magamit nga luna sa himong extension sa City Hospital. Nag-donate sab ang provincial government sa 25,728 square meters nga luna dito sa Siraway, Zamboanga del Norte nga gamiton sa pagtukod ug mga nagkadaiyang pasilidad sa lokal nga panggamhanan sama na lang sa ilang rural health unit, basic emergency obstetric and neonatal care, temporary treatment and management facility, TB dots, guest houses ug motor pool. Sunod si Mana isunod sa pagtratar sa sangguniang panlalawigan ang uban pang mga deed of donations para sa uban pang mga local government units nga hatagan sa mga nagkadaiyang ekipo nga nailang mga kaalyado sa pamilyang Uy. Dinah Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe. Usa ang patay ug daghang armas ang na-recover sa gilusad nga preemptive military operations sa 6th Infantry Division sa Philippine Army ug Task Force Central batok sa grupo sa Dawla Islamia Turaifi Group nga gipanguluhan sa usa ka Ismail Abdul Malik alias Abu Turaifa sa Dato Salibo, Maguindanao kagahapon sa buntag Mayo 23, 2022. Giila sa militar ang namatay nga si Saddam Salandang alias Saddam, miyembro sa BIFF Karyalan Faction o boss ni Commander Robot. Subay sa report sa 6th ID, dunay nahitabong engkwentro tali sa mga sundalo ug Dawla Islamia Turaifi Group sa sitio Patawil, Barangay Ganta, Dato Salibo, dihang nanumbong ang mga residente sa lugar nga nangaharas ang mga teroristang grupo. Sumala ni Brigadier General Eduardo Gubat, ang acting division commander sa 6th ID, migamit sila og field artillery nga direktang target sa posisyon sa mga terorista. Human sa engkwentro, nakarecover ang militar og duha ka M16A1 rifles, usa ka M203 grenade launcher, usa ka Garand rifle, duha ka carbine, usa ka Barrett caliber 50, mga bala, IED main charge, blasting caps ug uban pa. Giturn over sab sa militar ngadto sa mga opisyal sa Dato Salibo ang patay nga lawas ni alias Saddam. At tangi! 80 anyos nga Singaporean malampusong nakasaka sa Mount Apo o nuclear power plant sa Pilipinas gilaumang ablihan sa sunod nga administrasyon. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric, uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Nagsigi na og angal ang mga konsumidor tungod sa padayon nga pagtaas sa presyo sa lana sa world market. Kini tungod kay wala pa nahuman ang gyera sa Russia tali Ukraine. Nganong mag-antos man ang katawhan sa Pilipinas nga layo raman kini sa Russia o pagkaha sa Ukraine. Mato ni President Rodrigo Duterte kagabi, kini tungod kay ang duha ka mga nasod supplier man sa lana maong naipit ang kanasuran sa tibuok kalibutan. Ani ang report? I cannot speculate. Sa pagkangayon, it's a bleak picture because mukhang ayaw pa ni Putin hintuan yung gera. Layo man ang Pilipinas sa Russia ug Ukraine. Apan, gibati na itong mga Pilipino ang epekto sa gera tungod kay ang nanag-away nga mga nasud dagkong supplier sa lana, trigo ug uban pang panginahanglanon.
mitaas na usab ang presyo sa gasolina. Kung muhatag man og rollback ang gobyerno, wala gihapon kinaepekto kay sinintabos lang ang rollback samtang ang presyo kung mutaas tag 2 pesos. Unsa ang resulta sa giyera? Nag-antos tang tanan kay gikan sa krudo, butane, gas, gasolina, presyo sa lighter, usbaw sa plitihan, ug pagtaas sa presyo sa palaliton. Ug ang pinakapait, mitaas ang presyo apan nagpabiling ubos ang sweldo sa mga empleyado. Maglisod og hatag ang gobyerno tungod kay apektado usab kini. Matod pa ni Presidente Rodrigo Duterte, May slowdown ng economy ng buong mundo. For as long as there is this crisis, there will be no new normal. It's going to be a hard climb for everybody. Hindi lang tayo. At yung magtataka kayo, maintindihan ninyo, sabihin ko sa inyo, nagmamahal yung langis. Because always it is the law of supply and demand. Maraming demand, ang supply wala kasi naputol. nag-antos ang katawan sa ubang nasod sa kataas sa presyo sa mga produktong petrolyo. Samtang ang mga katawan sa Ukraine nangamatay tungod kay naipit sa nag-awayng puwersa. Samtang nag-away ang Russia ug Ukraine, gikinahanglan na kunong mangandam og next level option ang Pilipinas. Ang nasod Malaysia ug Thailand adunay kaugalingong supply nga lana, apan ang Pilipinas nagsigi pa og angkat sa laing nasod. Matod ni Presidente Rodrigo Duterte, panahon na kuno nga abrihan sa Pilipinas ang hisgutanang Bataan Nuclear Power Plant. Apan kay hapit na mahuman niyang termino, ang sunod presidente na lang kuno ang angayang maghuna-huna niini. Kagahapon, namahayag si Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga iyang buhion ang Bataan Nuclear Power Plant. Usa ka proyekto nga gisugdan og nahuman sa iyang namatay nga amahan nga si late President Ferdinand Marcos Sr. Kay matod ni Marcos, ang ngayang mangandam ang Pilipinas aron pakusgan ang power supply sa nasud kung gusto gayud nato nga pakusgan ang mga industriya isip pagpangandam sa post-pandemic recovery. Matod ni Marcos, iyang nakaistorya kagahapon si South Korean Ambassador His Excellency Kim In-chul ug nag-offer na kini nga ipadala sa South Korea ang ilang mga eksperto sa nuclear power aron tan-awon ng estado sa Bataan Nuclear Power Plant ug sutaon kung pwede pa ba kining gamiton o dili na. Apan matod ni Marcos, ang ngayan kuno kining istudyuhan pag-ayo. Una niini, nagpadayag si Director Carlos Arcilla sa Philippine Nuclear Research Institute nga pwede paandaron ang Bataan Nuclear Power Plant sulod sa 5 ka tuig kung walay mga aberya nga mahitabo. Niadtong Enero, mihanyag ang South Korea nga ilang ayuhon ang nuclear power plant sa kantidad nga $1.1 billion. Ang Bataan Nuclear Power Plant natukod sa kantidad nga $2.2 billion ug nahuman pipila ka bulan una na palagpot ang kaning presidente nga si Ferdinand Marcos Sr. Unsa man ang dangatan sa Pilipinas sa umaabot nga adlaw, dako og kalambigitan ang mamahimong lideres sa nasud, labi na sa hisgutan ng kawadon o kagutom sa katauhan. Edith Caduaya, News 10 Philippines. Stay safe! Giaprubahan na sa Senado ang Senate Bill 2450 kon permanenteng validity sa birth, marriage ug death certificate. Ang balaod nun, dakong tabang sa mga Pilipino aron dili magbalik-balik og lukat sa Philippine Statistics Authority kon PSA isip requirement sa mga opisina sa gobyerno o sa pribado. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Aprobado na sa Senado ang Senate Bill 2450 kon permanent validity of the certificates of live birth, Death and Marriage Act nga gina-issue sa Philippine Statistics Authority kun PSA. Sa boto nga 21-0-0, mayorya sa mga senador ang mipabor sa balaod nun. Ang mga naisgutang dokumento pwedeng magamit bisan unsa nga petsa kini na issue. Pwede sab kining gamiton nga credentials sa pribado o mga government transaction isip pa matuod sa identity ug status sa usa ka Pinoy. Dugang niini, magamit lang ang validity sa certificate of marriage kung dili pa judicially decreed annulled kung wala pa naanal ang kasal sa magtiayon.
adunay ipahamtang nga silot sa mga makasupak sa SB 2450. Pwede kining mapriso hangtod 6 ka bulan ug makamulta hangtod 10,000 pesos. Sumala ni Senator Bong Revilla Jr. ang sponsored sa bill, isip chairman sa Committee on Civil Service, Government Reorganization and Professional Regulation nga ang pag-aproba sa balaod nun dakong tabang alang sa mga Filipino sa pagkuha sa mga naisgutang dokumento. Co-authored sub sa balaod nun sila Senate President Pro Tempore Ralph Recto, Senator Kiko Pangilinan, Wing Gatchalian, Joel Villanueva, Sani Angara, Grace Poe, Senator Cynthia Villar ug Nancy Binay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Nakuha sa usa ka Singaporean ang dungog nga pinakatigulang nga nakasaka sa pinakataas nga bukid sa Pilipinas nga Mount Apo sa edad nga 80. Dili babag ang edad alang sa 80 anyos nga Singaporean national nga si Peter Chong aron sakon ang Mount Apo. Record holder si Chong is pinakatigulang nga climber sa Mount Apo. Mayo 17 hangtod 19 dihang gisugdan og saka sa grupo ni Chong ang Mount Apo subay sa Barangay Kapatagan Trail sa Digo City sa Davao del Sur. Kauban ni Chong ang iyang well-trained guide nga si Allen Dale Griffin. Busa gidaig o gipasidunggan sa lokal nga gobyerno sa Digo City ang Singaporean. Nagpaabot sab sa iyang pagpasalamat si Chong sa Digo City LGU sa ilang mainit nga pag-akomodar o pag-abi-abi kaniya. Sumala ni Chong kinina ang pinaka the best adventure sa iyang tibuok nga kinabuhi. Kagahapon sa buntag gipasidunggan sab sa probinsyal nga gobyerno si Chong pinaagi ni Governor Mark Douglas Cagas na pamatud ani Chong nga age is just a number. It's an adventure of my life. I have climbed many mountains, but this Mount Apo is incomparable to anywhere I have climbed. Wow. It is really an adventure. Really. Ugmaw kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na inyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pilagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!